Sa pagsaulog sa adlaw sa itom nga Nazareno karong adlaw, pipila ka mga deboto sa Samal Island ang midayo sa usa ka inland resort sa isla nga dunay imahen sa itom nga Nazareno. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Imbes nga mobiyahe pa sa Quiapo aron mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno, dinhi na sa usa ka inland resort sa Purok 5 Sitio Kabadyangan, Barangay Mambago ay sa Samal Island bibisita ang magtiay nga sila Earl o Granalin aron magampo. Tungod sa maong resort, dunay dakong imahen sa itom nga Nazareno nga ginadayo sa mga deboto. Sir, mao mo nagapahatag og kanang buwina sa mga sir. Mang mo naga-wish me diri sir nga kanang maswertihan gani me. Dako usab ang pagpasalamat ni Renalyn tungod kay gitubag matod pa sa puong Nazareno ang iyang pagampo. Gihatag niya nga matagaan mi kano baby nga buutan nga tarong nga panimuyo o tarong nga trabaho. Gawas ni ini, mahimo sab kalaagan ang maong lugar. Sa mga gusto mag-relax, aduna sila ay jacuzzi. Picture perfect sab ang ilang view. Kasagaran jud na ay mga anhi diri para mag-pray, para sila mga wish guro nila. Sumana sa tag-iya sa maong inland resort, siya mismo ang nag-ukit sa maong imahen sa itom nga Nazareno, sulod lang sa usa ka semana. Lapas usa ka dekada na sila nga deboto sa itom nga Nazareno. Dako matod pa ang iyang pagpasalamat sa puong Nazareno, human hatagan og ikaduhang kinabuhi ang iyang anak, nga kani adunay sakit sa kasing-kasing. Number 1 na ng tabang niya sa kong anak. Ug sa tanan problema na niagi sa mo sa kong pamilya, sa gikan sa naglisod pa mi hantod sa niangat ko karon, amo nang nauna-unaan ako na magtindog ko isa ka resort na ipangalan ako kay Black Nazarin. Busa nahimo na siyang deboto sa puong Nazareno. Wala ko gisaligan nga ginapangay og tabang si Nazareno lang gyud. So dako sa tabang niya sa kuha nga wala ko gipangayo sa iyang tabang na wala gyud niya gihatag. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.